So happy this day kay ako ang gikaya ng ako ang asawa, o diba? I cracked the egg with one hand. Pasimplex. Bitaw I'm preparing myself kay moadto ko sa fishport. Mangita na pudog income. Sa mga kusog may mantay dira nga ako ang jacket usara ginakabok. Joke lang. Dili pa siya valid mahimong labhonon. Appear sa mga nakarelate diha. Finally naabot na kita diri sa fishport. O diba? Tuna capital of the Philippines, General Santos City. Everyday di ay ko gaadto di ari sa fishport. Diretso na ko sa storage room. Asa to ang mga produkto. Nangutana ako kung sa mga produkto. So naaday may baligya nga mga tuna products, tuna panga, tuna belly, and tuna buntot. Pag ko'y mga value added pero og na may order, sabot-sabot lang ta. Tatot ko kay Sir Jason nga galisod og abri sa storage. Na mo gilangan na mo anang gisugdan na mong trabaho, amo ang gipamilya nga mga produkto sa mga order sa among customers. Ang customer nga taga Davao nag-order na pud sila balik og 1,000 nga buntot og 600 nga tuna belly. Maura to among gigama di ari sa fishport, muraraming gadula-dula. So pauli nako, amat Lord sa adlaw nga imong gihatag. Lipog kayo ko ninyo ay kay inyo ay gingihuman ng video ba. Salamat kayo. Peace out. Tisuy.